Mabasa sa San Juan 10:11, ako man ang maayong pastor. Ang maayong pastor naghatag sa iyang kinabuhi tungod sa iyang mga karniro. Nga atong numduman mga isuon, nga kining mga kaparian nato karon, mao gini tinuod nga pastor. Mao ni sila'y representative ni Kristo nga kanang gitunol niya nga iyang lawas nga buhi nga makita mo sa dagway sa pan nga mabasa nimo na sa San Lucas 22 nga mao na ang pagsaulog na sa misa nga kanang nagatubang sa altar. Kanlan magsubay gyud ta sa tinuod jud nga pare nga kanang giorden jud gikan jud sa ordinasyon jud gikan jud ni Kristo. Dili ka na mga pare karon nga nagmisa nagatubang sa misa nga kanang mga bagong pare nga ang ordinasyon na nila dili gikan ni Kristo. Dito na gikan sa mga protestante. Mao na may igsoon kay kun di ta makasubay aning tinuod jud nga misa ug tinuod sad nga pare nga kanang pare gud nga giorden nga tiag power ug gahom, di kita kadawat og kinabuhi. Ngano man kay kanang pagkonsagrar nila sa pan ug bino, nahimo ginang lawas ug dugo ni Kristo, tibuok yun nga lawas nga dili na gyud sa magka buwag. Nya mao na siya nga kung makakaon ta na makadawat jud kinabuhi. Kay niingon man siya sa sa San Juan 6 sa 51:2, ako man ang pan nga buhi nga naog gikan sa langit. Kisa makaon ang aning pan na mabuhi siya. Ang pan nga akong gihatag kaninyo mao akong unod alang sa kinabuhi sa kalibutan. Mao na maigsuon kinahanglan magsubay gyud ta sa tinuod nga misa nga nang pare nga mag-atubang sa altar, dili ka nang pare nga mag-atubang sa lamisa kay dili gyud ta makadawat og kinabuhi. Nga kamatay na to, kamo lay tubag asa ta padong.